magawa, 150, 150 ang kilo sa atong marot. Natay tilapia sa pulon, 140 ang kilo, 140 ang kilo. Natay bilong, lagpad nga itong bilong, sinaw itong bilong. Natay bangus. Natay karaw, isda, mulis, Natay bukitan ko, 150 ang kilo, 150 ang kilo sa atong bukitan. Natay marot magawa, 150, 150 ang kilo sa atong marot. Natay tilapia sa pulon, 140 ang kilo, 140 ang kilo. Natay bilong, lagpas na pulutan. Nagpatdan na sila tanan. 1,000 ka po, 100. 1,000 pieces, 100. Halis ako yugas ako mayang be. May. Sila lang ako napas dia bay. Tugog kita oy. Tugog kita. Puro ka motor puro. Ay mayang bako yung kita ah. Hadlok mayang basin ay bitin. Kuyugis ako dito mayang be. Kanang dali lang mayang. Mag-video lang nong. Maghimo kog vlog. May buntag. Naghimo kog vlog. This is how to harvest sugarcane. Okay ra nong, nagvideo ko. Okay ra nagvideo ko. Ako ni himuog vlog. Ikuan ni siya sa YouTube. Si Peter ba, gusto beto siya mo tanaw. Dali ara kay din na human no. Tuboy mo ba? Mao na lugar nang itanom daw yun balik. Tumoy. Tuntol kilain niya. Ah. Vlog. Kami itong sa bukid.
maklayo. Puro-puro. Pangwaon yun. Tapos magkikuha agad kamirada. This is a sugarcane, came from our a sugar. Naka-YouTube? Naka-YouTube? Aw, ma-post man sa akong YouTube. Di man sa akong YouTube. Ah. Makakita all over the world. Magbuhat kog video as unsa ang wala magud ni sa gawas manggod. Wala sila kabalo asa gikan ang asukar. Walay halas? Aw kaayo oy, kumutan na aw. Oh. You want to see here? I'm filming. Ulan na daw. Nguli na? Oh. It's raining. Going home already because it's raining. That will be the finished product of sugarcane, and it will deliver some of the area here in Bukidnon. We had a dog here named called Maring, and then someone's is going out already like this. They're about to going to rest because it's raining, super raining here. Muna siyang itanom kol, no? Oh. Nagbuhat man yung kog video. Pahulay na? Ugma na pod. Kanusa na siya i-discarga ugma? Ah, ugma na. Nagbuhat man yung kog video.